Maglinggo nunta sa mong pagtuo, o gagaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus mingon, umari kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan o gibukatan sa inyong gipas-an, og papahulayon ko kamo. Isangon ang akong yugo ug sundan ninyo ako, kay malumo ako og mapaubsanon sa espiritu og makapahulay kamo. Sayon ang yugo nga akong ihatag kaninyo, og gaan ang ipapas-an ko kaninyo. Maigsuon ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw, Ginoong Hesukristo. Litanya, Ginoo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kami. San Miguel Arcangel, igampo mo kami. Kristo, pasayloas si Junami sa iyang sala. Ang tanan, Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Kristo, hinumdumi ang tanang kaayo ni Junami nga nabuhat. Kristo, dungga ang among pag-ampo. Kristo, dawata siya ngadto sa kinabuhing walay katapusan ang tubag, Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Kristo, hupaya ang tanang mga nagsubo ang tubag, Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Aron magampo kita samahan, subay sa mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo ana sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo imong ngarian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa iyong tama sa langit. Ang kalanan namo sa matag adlaw, kanamo karong adlaw, pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga pasaylo kami sa kasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panalay, nga luwasa kami sa kautang. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, Ginoong Dios wala kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan sa bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, ingan ka sa Dios, igampo kaming mga makasasala, aron sa oras sa mong kamatayon. Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Karon sa gihapon sa mga tuigan na walay katapusan. Amen. Mga gahong mo Dios ug amahan, hugot ang among pagtuo ng imong anak, kinsa namatay sa krus, una mong gibanhaw gikan sa mga patay aron siya maguna sa tanan. Itugot nga pinaagi ni ining misteryo ang imong sulugoon na si Junami makaambit unta sa mga kalipay sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Tanan, amen. Amen. Pangulay nga dayon ihatag kaniya o Ginoo. Yung dayaw mo dyan sa kaniya hangtod sa kahangturan. Hinautuntang ang iyang kalag ug ang kalag sa tanang mga namatay. Pinaagi sa kaluoy sa Dios, mopahulay sa kalinaw hangtod sa kahangturan. Amen. Itang tanan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ate, nag-responsal ko nimo.